kumusta ka tong mga kinugos ron, no? Okay ra ba ka sila, no? Ubay-ubay po ba akong hugusan ng ana? Problema sa kuha. Kanilang mga mama? Mao man hinoy masuko og di ta kahatag og kwarta aning mga kinugos nato. Mama hinoy mangyamid man hinog di ta muhatag sa tong mga kinugos. Lahi ng panahon ron ba? Ang mama nay masuko og di ta kahatag sa tong kinugos. Dagan di kag kinugos? Ay, unsa pa kay alangan magmubalibad kag ingnon kag ninaangon ta kahag birthday sa kuan akong anak. Dapat na god Pasko karon muhatag yu ka bala ginagmay lang god kanang makaon lang unsa basta kay kinasing-kasing nimong hatag. Muhatag day ka nang dagko naman mga ulitaw naman. Okay ra man na ma-appreciate mi gyapon na nila at least kitagaan nimo nagpakita gyapon ka di kay magtago-tago ka. Ay muhatag man ta pero dili pa karon kay di man pud sa tanang panahon nga Disember ta muhatag og kwarta. Bisan pa unsang bulan na pwede ta muhatag pero karon wala pitos gyud ko nya. Lain lang kayo ba mag di kay ko ganahan kay ang mga mama may masuko. Di man gud kay sa panahon karon gi-feel man gud nila nga karon gud sila tagaan kay Christmas ba ano hapit na naman ang tuig upakakahatag di mayaw-yawan jud kas mama ana kay mama baby kuan no wala na ka. Mo lagi. Okay ra man gud ang mga kinugos makasabot man na. Kaning mga mama ba kay masuko og di ta mo tunol. Mo gani no mo jud na problema bitaw ron no kay ang mama may mangita og regalo bis anak ang kinugos. Ang mama may ma-excited pag naana ang ninang musugat. Pero nagnanas ninang oh. Nakarelate po ka na mo kay anak. Karelate oy. Ikaw po'y ganahan no. Ay, syempre, excited. Basta mama excited. Yan, Pero no? ako di ko ganahan. Maglagot ko. Ako mga kinugos, mga mama. Suko. Ako, perti maging ako dagan ng kinugos. Pero pag masugatan ako, muhatag, ko bahala, ginagmay lang. At least, makita nilang nga nihatag, nilang ninang sila, ha? Ako, na ako'y kwarta ron. Pero, kabalo ba ka ni December, no? Daghag obligasyon. Sayang naman po kumuhatag sa kwarta, oy. Bisan pa, kay, sige lang. Sunod bitaw, inig, mukha na sila. Mauna-unaan, kala nila ba? Basta kay, karong di mo sila malintan, sunod na ikaw mo'y abunda kay regalo anak nila. Mo gani pitos pa man po doon daghan kay bayro nun. Pero, kuan muhatag mo po ko mga sunod bulan. Na ba Sa mga kuwan na god, January. 20 lang, 10 lang, basta na Lain problema yung hatag kag jis. Mo ana dahil mama. Dili gihatag si mong ninang. 20. Sama yung ninang kuripot para. 20 ra gihatag. Mohatag kag jis minut. Sama na yung ninang jis ra gihatag. Kato mga gagmay bata ang tagaan ni mo O anak. gani ang mama gani ang masukog muhatag tag gamay no. Mapod lagi na. Malipay ang bata pero ang mama moingon man nag mura na gihatag si ninang nimo. Inana po sigaro ka ba? No. Dili oy dili ko. Lagi dili maguwi na malipay man ko ba sa bisag kun sa yatag sa kong anak bisag biskwit ana o candy ba o kada ko na nako nang kalipay. Wala gyapon ako magyapon mo kaon na. Tani ikaw gyapon makabenefit. Pero kanang kwarta nga ihatag ginagmay dili ko masukuan ang inana nga. Mora ni gihatag mo ni gamay po na wala ko ana. Pasalamat na ko at least. Tigo mo na ko na o. Ako'y pangpalit og gatas o diaper makaon. Lai ra gyud sa ubang mama. Mao nay masuko ron. Ninang! Asa na ka? Idako na lang ko, pakakatag sa kuha, bisag ka isa. Ninang! Grabe, nidako na lang ko, pakakatag sa kuha, bisag ka isa. Day, kinugos ni mo ni? Dili uy. Kaila magukutanan sa akong kinugos. Ninang! Wala ka kailan sa kuha? Mo na, tugag-tugag pangugos niya. Di na kailan siyang inanak. Kinsay buot pasabot nimo? Ako? Kinugos ta ka? Nawara. So pagdidikar na ko, abtik kay ka. Nya karon, wala ka kailan sa kuha. Kinsa ka ni pangalan si mong mama? Ug imong papa? Anak kong dyan na iba. Kaila ka, waka kaila. Ay! Oh, tama, nakahinumdum na ko. Anak na kan Johnny? Dakuan na nimo oy. Aw, dako na oy. Ikaw, dako na po kay ka. Dako na po kay katagon sa kuha. Pila na kani ka katuig ron? Wa na. 20 na katuig, wa kay hatag-hatag sa kuha. Ayaw pag ginana, nak. Imong ninang, naglisod pa man pud kaayo karon no, kay pa man puy trabaho si ninong nimo. Sige lang kay ining makakwarta ko. Tagaan ta ka kay at least nga nakailan ako nimo nga kinugos day ta ka. Sad ta sagos ninang nak. Grabe. 20 na mo katuig naglisod ninang? Grabe po ka na iwan na kaila si mong kinugos. Ay day, panagsara man guna ko ni makita ni mga bata ah. Ninang, na kay plano? Basin na kay plano ba? Plano na ko. Ila-ilahon ta mong mga kinugos nako. Kay wa jud ko kailan ninyo ba? O na, tuga-tuga balik panugos. Di man di kaila dahil siyang kinugos po di ay. Sige lang. Mubawi ra ko ninyo. Okay na lang nang oy. Nya, ato sa kote. Agoy, gianti na ka.